Guys, ada kayo masumok tas kalibunan doon. Mga tagnangka. Ay, mo tanan. Mga pitag kumpay. Magaras ang atong kuan. Panit aning kalakihan ni. Kanta kay basing na alam pinig. Ana, yung mga lapinig na lapadupan ni mga lao. Lagi basing na alam pinig bang pakan ta. Yung mga laot. Ay, pagpunog yung mga Ano na kag ninja ni. Ari ko sa ubos pa dong guys. Magsuroy-suroy sa sabutan doon guys. Utong tutok ra baro no. May daghan kayong kumpay diri. Perti man kainit oy, musilong sa kuning saging bi. Nit jud kay ay. Daghan kay kumpay dani guys, pero mangita ko og kanang maabot nako. Kaya atong ipakaon sa baka. So kani dani. Kani dani dapita nga mga kumpay guys, wala kayo ni nakaon sa baka kay bakilid naman kay ni. Maligid na baka ani, kalakihan ni. Mo nang wala gyud na kuha ang uban no, naguwang ra. Kuhaan na diag kumpayan, pero kung ang baka ipakatkat na bagilid na di na mukatkat eh. Kani adto nga gagmay pa mi mangumpay mangyapon mi. Mao man gini kanunon sa baka, kaning kumpay, mura siya og bugang. Kung kani imong sigig pakaon sa baka, tambok kayo ang baka. Mao ra gini sigig pakaon namo sa mga baka diri. Muna mga baka mga tambok ra gid pero buyag. Aloy pud baya ko ning bang baka nga nangkasal ang bukog we. Nga walay atiman ba. Kinahanglan po na sila kumahapon pa imnon og tubig nga inasinan. Mao man jud ilang ganahan, tubig nga inasinan. Tag sa kabanyira. Basta sakto atiman ang baka dali ra kay mudako. Time nun sad na sila og kanang vitamins ba. Orgahon sad na sila kay bitukon man pud na sila. Ya paim nun og kanang animal vita para mogana sa na ilang pagkaon kay usahay kay di pud na sila ganan mo kaon. Mo nang uban ganiwang. Kayod na kay kog panghagbas aning mga kumpayan ni. Ang humpay sa ko kay wala jud ko kapangumpay ani akong baka ba ni dako na lang. Basta naka sa bukid ang imong atiman nun, mga yupan, ragyod, mga manok, kanding, baka. Sa una po, dagan kay ni kanding niya katong niabot tong year nga unsa tunga tuig nga perting katugnaw. Mga matay man din ng kanding masubraan sa kuan ba? Sobraan sa katugnaw. Mga matay gito amo sa una bisan pag ipang puto sa sako. Nahurot og kamatay dagko ra ba kay ito? Sayang, ipang lubong ra. Kusog ra ba kay kumukaw na ni kaldiritang kanding sa una dito Cebu. Mao gina kung paliton ni sudan ba kaldirita. Bakilid jud kay niyo. Tuktok kay nga tanan akong gikuha og gumpay ba. So akong gibuhat ani naghawid-hawid na ko ani sa kanang kuan. Bakilid. Lagi ko diri sa kasagbutan. Naman diri ang daghang kumpay sa ibabaw. Tuarang to sa ubos oh. Saka ko na bakilid kay sa tanan. Dungagan sa nako pangwa dari dapita kay napa may daggan no. Napay mga linghod do. Ang pag-abot lang lagi kay mubo makay tani. Lakabot tay dia. Ngano bitong nataw sa tingin ni tanawa. Na banat yung paglampas day. Pang kuha ako ra gipang hagbong guys. Kung bang hagbong sa ubos ako na nang kapukon doon. Ano ko diri ang kanang ay bakilid. Dagko kayo. Muni kanunon sa baka nga, tambok ang baka ni. Mo lagi katunon pod. Akong nakuha guys, so akong gibang hagbong sa ubos. Nira ko diri sa ibabaw. Inita eh. Sabi singuta. Grabe, singuta. Ito pa'y dagan sa ibabaw oh. Kuan man kayo, kanang sumukunon pa, oh. Grabe inita.
Buway sa ko eh. Kung nang ako nun, ibutang na ako dito sa kanang tangkal sa baka. Ito sa atbang. Yan ako diri sa atbang pod. Diyan na ako ibutang. Wild na sunflower oh. Gadag-om baya pero init kayo. Ako sa nitapokon guys kay para sayon ra ipasan. Puro man hindi pang itsagod tanawa. Tingo gawas kong lubot gapit ko na ligid pa dong sa ubos ba. Lurus ko. Paspasan sana ako ni guys kay kaulanon na basig maulanan ko diri. Bisag init kayo pero ang dagom kabitay naman dito sa unahan ni basig bundakan tagulan ani di ta kauli ani kalakihan ni. Lain naman yung babulad ta sa init unya kanang maulanan ka na. Subawan tag-ahat sipunon ta. Nya buhon pa gyud adangan kitag bation. Nahuman na gyud ko guys. Kung nakuha guys oh. Daghan-daghan po niya ako ni pasanon. Manang ginabuhi sa kuan bukid mga Mars. Struggle kayong life. Naning kamot in taon makakuwag kumpay. May na lang ni. Uy sa ko dire. Uy. Ay. Ulay sa ta eh. Yan akong nangka guys kung hinog na ba ni. Ay, dili ko na. Dili pa. Kulang pa man. Dili pa siya hinog.